RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayad ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Loloy. Ginaingon nga bisan unsaon nimo og likay sa usa ka tentasyon, kun ikaw gituyuan, imo gikining mahinaykan. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimo nga mahikalimtan. Charis kang nanilig sa ilang tugaran. Hala! Nag-short lang siya. Ug nagsulob og sinina nga. Nipis kayo. Ninduta gining Charis, oy. Wa gid siya mabunog siyang bana. Pirmi mo gani mo biyahe sa Manila. Oy! Hala! Nakitaan ko niya nga nanambo ko sa among bintana. Iya kong dikidatan. Lalay? Kabayot. Ano ka? Sagit ka mo nila marong kang nabayot. Ano mo na ka mang naiging sa kapasampit ni mo? Wa dayo eh. Kisa mo lagi sigihan mo glantaw sa gawas? Ay, salamat. Kay misudo, Charis sa ila. Huwag mo lagi tao sa gawas. Kisa mo kitan ni mo? Ay, wawa. Ay, wagod. Kita bitaw ka nga, way tao sa gawas. Tana sa kwarto na. Mag-unsam ta sa kwarto eh. Kauno? Mga tana pag yung kung mag-unsa ta. Bago ba akong ligo dong. Tana sa kwarto na. Una dito eh. Ha? Una to. Pumulihok ko kung gana. Pumulihok. Ay, tana ko sa kwarto ba? Sige na, lalo. Mao ba? Ibog kayo ka sa inyong silingan nga si Charis? Ha, Loloy? Bida. Utay. Hindi tabayhan na uy. Tay iya ba kong kikidatan? Gihilaw ng dogs kama do kay pirmi mangwang bana des ila. Bida. Dili lang unta misilingan tay ay. Kaayo bang burakan uy. Matay do. Dako-dako sa banang bahawan do. Dako-dako nagmaterialis. Burakig ngayo do. Aron ko masakpan kasi mo asawa. Pamati yun sa mo. Mura.
Anar bas perledo paminaw ko. Mupatay gyud ang taog binuangan na nimo tutuha ka. Atay. Hatay bitaw. Pero dako ang bahawan. Dako. Sus cute kayo. Dako materialis. Sobra pas atay og mahitabo ng binuangan nimo siya do. Busa pungi do. Hindutang tan-aw bahawan ng Nindot. Kita sa tayo. Pungi ay magsukak man may permi. Usahay makaingon ko. Oh, mura mang us inasal. Pungi lang yun. Pupugong ang ibitay. Pungi lang yung kaibong taon na imong silingan. Mauba, bay Berto. Ay, oo, lagi bay. Bakit sulting daw charis na ko? Yay. Nasukad ko no nga, dinhi sila bibalhin og puyo dapit sa inyo. Burak mo siya og dili na ganahan sa iyang bana. Kini. O ikaw bay, ikaw. Samot. Ikaw kunong iyang ganahan bay. Samot. Bida. Hasta rabasan ko na. Ganahan si ko ng bayana. Ganahan ko na niya. Kinsa ba ang ganahan ni mo, ha? Day. Ganahan? Kuan ka na. Naklaruhan ang gutong gisulti ni mo. Ano to? May babae kang giganahan? Kinsa ba ba yan ang giganahan ni mo? Ha? May naibgan ka ng laing babae, ha? Ha? May naibgan ng laing babae? Day. Ano ko kaniya? Manamparos mo ka. Ay, ka kaparusan! Kining, bayloy, aaris ako bay, ha? Aaris ako bay! Ay! Ayaw na paglakaw, Berto! Kinsa? Kinsa ang babaeng giganahan sa kumbana? Kinsa? Kining, day, Pirlen, kining, gutom man ko, day, ulit sa ko, day. Tama na! Kining ko, ang babae nga, buot ipasabot ni Bayluloy, kanabang babae diya nga si Koning, si Toriang, nga, tigpa 5'6" ba, ganahan ko na siya, kay di masuko kung dili ka makadata. Kala. Mo ba? Mo na, si Toriang. Nindot na kay, okay lang, di man, Limdang bayad. Oh, okay. Mo na bayana, butog po sa butog, kana siya. Oh, lagi ha? Abi pa na kong bay, babae kang gikaibgan, Loloy. Kay putlan tingin kasi mo. Pida. Sa kuyawan ako ganiha pa yun. Abi na ko ga, nakadungog to sa Pirlin sa nga ni Charis da. May ganit kay wa. Pida na akong asawa, Isog kayo. Lagi. Samot nga di na ako ganahan. Lagi. Ang gusto na ko sa babae. Kanang hinhin manulti. Hinhin. Samang Charis, kanang hinhin. Hinhin ha. Ay, hala. Kanang nasunahan ba ha? Ang imong asawa man nang nagsulti og si Gaucharis? Di ka nga ikaw ilang istoryahan. Hala! Pasin misulti si Gaucharis nga naibog yan imo. Gaw! Bida! Di ko masugot ka maulay maitabo! Kagubot ka maulay maitabo, no? Apro mo di tingali, oy. Hindi ka mag-wild, Pirlin. Bitaw sa no. Hala. Tuwa sila padung sa ilang Gaucharis. Gidani Gaucharis ang imong asawa. Uy! Mag-unsa mo sila dito silang Charis. Na. May gawas akong asawa sa bahay nila ni Charis. Nag-unsa ka na siya diya, no? Dili ko niya makita yung dapita. Inig-abutin sa bahay. Ulisan ko!
unsa? Mauna dong. Ipahuwam ko ni Charis og kwarta. Ay, nagpahuwam din na siya og kwarta. Pero pilion lang niya ang iya pahuwamon. Labutan kayo siya dong. Ay, ganahan di kayo ko siya kinaiya dong. Day Perlin. Maubadi ay bay? Uy. Gituyo ni Gaucharis nga, pawa mo ng kwarta ang imong asawa. Aron pa dili siya, may buhong og magduda. Kung mo na siya ninyo. Bright, gida, bright. Right ka na. Kung mao, nakagusto gani nako ng babayana. Ayaw pa dahan, Charido. Tay. Basin mo na magkaingon magkagawbot mo, Perlin. Tay, di bitaw giunta ko tay, pero si Charis man, siya may nangitag paagi nga, magkaduol gid mi. Forbida, ano? Unsa man, nagka-istorya na ba mo anan, Charis? Oyab naman mo? Awa. Gihangkab ka na ba niya ng iyang inasal nga ganganga? Excited na kay ko na. Wa pa may magka-istorya ganit tay. Si Bertor may iyang sugoon nga, kanang sulti nga ibugol kaysa nako. Gusto lagi siya nga, makigkuan ako. Kunya ako ra ba tay? Kakuan nun sa ko. Ha? Kakuan nun sa ko. Dungan tang tuloy. Kuan nun. Lami kayong kuan nun tay. Pakuan na sa kudong. Kandugay sana niwan na kakuan do. Managhoy ko do, hindi pagihina ko. Kuan na gyud, kuan na gyud, ha? Aron ipatyan kasi mong asawa. Ay! Charis? Ay, kasyak-syak. Uy, overtake ka. Sakalitan ko. Ito ni... Sud sa mong bay? Oo, ako. Naibaw man ko nga waro din si Perlin. Ko asa syudad. Akong gisugo og pangumpra niya. Misukot man siya. Kaya ako mang suhulan. Mayo. Pusa, Loy. Loy. Dugay na ko na ibog ninyo. Ay, palipay. Dahil pa ako naibog sa kanako. Loy. Tagsara nga muli akong banab o sa lipay. Okay, may nahitabo ginamo ni Charis. Og didto pa mismo sod sid sa among panimay. Didto gid sa mong bahay. Og wa gyud magduda na mo Perlin. Hangtod ron, wa gyud kalibutan Perlin nga siya ray among lipaton ni Charis. Maguto mga kasama ang kaagi ni Luloy dinhin nga atong tulumanon. What's the style? Way kalibutan is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni J. Badayo sa direksyon ni 3D Adrocan, spinner Ariel Mancao, recording editoran ditayad soundman Christian the Workers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.